Pagbutang og price tag sa mga baligya wala pa matuman sa merkado publiko sa dakbayan sa Talisay tungod sa kawalay klarong kita sa mga vendors. Si Femery Dumabok sa report. Gusto untang umulo ni Winifredo Baas, Market Supervisor sa Tabunok Public Market, ang Local Price Monitoring Council. Kineron masundan ang mga presyo sa nagunang palaliton, apan wa kini napatuman. Usa sa mga hinungdan nganong wa napatuman sa mga meat vendor ang pagbutang og price tag maong pagkanihit sa mamalitay sa mga karne. Dili stable. Manang wala na gyud mo kuan sa ila mo demand og kaning price tag sa ilang mga paninda. Karong adlaw tag 270 pesos ang kilo sa karning baboy. Sudda kini sa duha ka semana. Napalantawan sa mga stall owners og meat nga musaka ang presyo kay inanay nang nagkanihit ang supply sa karning baboy. Mahal. Ano man? Out of stock na, wala mga baboy kay sir. Kuha na, kargada na. Wala, box ba na ni kapin? Samtang gipabot usab nga musaka ang presyo sa mga lamas nga igsasagol sa Sudan. Sa pagkakaroon ng atsal tag 120 pesos ang kilo, tag sa kagatos, ang kilo usab sa patatas ug karot. Samtang tag 180 pesos ang kilo sa lokal nga Bombay, samtang 80 pesos usab ang kilo sa Bombay nga puti. Mahal dyan ang mga baligyaon, sir, basta mga events. May price tag hinoon nga gibutang sa mga gibaligang kinilong bugas sa mga stall. Uban ni Philip Patricio Grod Prado, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak!